and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Biotic. Bisag ako, bay. Kung nahimo, basta, di ko masakpan sa akto. Mamakak yun ko, bahala na. Pamakakkutob sa mahimo. Salamat, Biotic. Ha? May nagbakak na nimo, bay Franco? Doon na ba? O kinsa? Biotic. Way nabakak na ko. Igulang ko ng utana. Si Papa Franco. Muragwa siyang kaugalingon. Nanampiling. Ugwa kayo mo tagad sa mga customers. Ano man ka ha? Magibati ka siya? Basit og gisubawan si Papa. Tugod kay nauwanan kini kagabi. Okay ko na ka. Wa ko subawi. Nan, nganong naginuktok man ka pa? Murag man kagwa sa imong kaugalingon. Wa man. Okay ra gyud ko. Kuan lang. Nagunahon na lang ko unsa pay akong pamaliton. Siguro ka pa? O lagi na ka. Okay ra ko. Murag man gud ugwa kay kadasig pa. Ay ko gunaw na agod. Kana pakit ako nga mupayom ka kanunay. Kanang madasigon ka. Aron madasig sab ko sa pagatiman sa atong mga customers. Ay kanimo na. Wa lagi. Okay ra gyud kay ko, ha? Ay. Oh, nangkupaw na sad. Ay, wa lagi. May problema gid ka pa. Niingon akong wa. Unsa man, gusto ka? Musayaw ko? Hmm? Ha? Dali, O, kitang sige. duha. Kitang duha, dali. Okay, sayo na, kitang duha. Angayan kayo ka. Dali, sayo ta. Okay. Ni ana sa hunos. Ako nang gi-safety ang kwarta nga gihatag ni Greggy nako. Itago ko ni. Pangandam ko ni kung unsa may mahitabo. Karong gabi, tagaan ako niya sa laing bag. Bagong bag. Isirado na nako ning hunos. Ako pag ginikandaduhan. Ay! Franco? Ganina ka diha? Bago pa lang. Sama ka, uy? Ano wa ka manawag? Walang kag-abat ya kalit tungad sa pultahan. Wa ti ka tawag tungod kay busy man ka diha. Nga nagatubang sa hunos. O gitrangkahan na nimo. Unsa? Magdi na ko trangkahan. Ni aman diri ang mga pila ka baratuhon akong alahas. Ni aman ko yung mga silver din he. Okay. Sama ka. Wala ka maninda dito sa pungko-pungko na to? Niuli ko kadiyot. Ay, medyo labad man ako, oy. Oh, uy, unsa? Distansya. Ha? Basin og gi-COVID na ka. Usa? Palayo, uy. Oo, niduol man noong ka. Unsa man gusto ka matakdan ko, ha? Sorry. Pag ka matingali. Oh, asa ka man? Ari lang ko susina. Magpaswab ka? Usa? Usa paswab. Magpaswab ka ba? Aron pa siguro nga dili COVID positive ka. Nakada kung di malas og na positive ka. Usa? Dili ko, oy. So sa? Di ni COVID, no? Oy, aron makasiguro tano nga dili na COVID no, magpaswab lagi ka. Bibi, manawag ko health center, ipaarita ka. Unsa? Ayaw na lang lagi. Ganun man, huwag ka pa manog health center, oy. Isubawan lang ko, tungod kay nauwanan ko gabi eh. Kaya nagmotor man ko. Ikaw, huwag ka masubawi kay nagsakay ra ba kag auto.
Oh, Usay auto? Usay auto ang nagtaksi man ko? oh, saan din ang taxi de? Di na auto de. Aw, di ay no. Ay, naunsa man ko eh. Kabugo ba Kabugo na ko. Ay, Sige, sige. Arin ako sa kusina kay tingalig. Matakdan niya ka. buha nga uy. Naratol man ko pag ingon niya nga nagsakay kog auto. Murag niyabag na ko. Murag mukhang guilty man ko. Ay, tuntabayan ako. Nga na itong maratol ko. Murag doon nagitsigi taguan dito sa hunos ta. Wala lang ko makabantay. Unsam ka, no? Pero, klaro gikay nga doon na siya gitago dito. Medyo init ang akong lawas na. Ay, di may mga masakit ko. Di pa ko gusto nga mamatay ko. Nga magbahon ko kalibog. Ganun nagsugod ang pamakak na ko sa kati. Si Mama kining nagpaingon din eh. Nakailis naman siya. Muadto na tingali ni siya siyang trabaho. Ug si Papa, wa man mabalik. Claire! Oh, Claire! Mato na ko sa akong trabaho. mao ba? Sayo lagi ka, Ma. Ay, musayo ko kay daghan pa kong ati manunon dito. Uy, ayaw ka ay pagdugay diri ha. Panira na lang og sayo. Kaya ang amahan nimo, mura man to gilantan. Ha? Gihilantan si Papa? Di pahuway to. Pahuway. Ako magano tatong gusto ipaswaba kay pasipag na COVID na ka ng amahan nimo. Uy, simba ko po din taon, Ma. Uy, di na kunta na mahita po. Ay, maumang gani. Nga gusto ta maniguro. Basig na COVID na siya. Di intang ta mag-ampo nga ma-COVID si Papa, Ma. Uy. Kadag-ampo bagud ko. Wa man. Unsa man ni bataa, uy. Ma, mo trabaho di ay ka. Nga gihilantan man ka si Papa. Unsa may gusto nimo? Mo-absent ko. Absent lang ba? Aron doon ay makatiman kang Papa. Oh, unya, gusto ka matakdan ko. Makati. Ay, kalabot sa pagkaon, ayaw lang yun kaayo pagpadaol ni Papa nimo, ha? Distansya lang. Unya, mag-mask jud ka, ha? Makati. Pa, naunsa di ka? Okay raman ko, nak. Ala kay paduol ako, kay tingalig. Simba ko matakdan ka. Pa Franco. Nagtuo raw gito sa mama ni mo nga na COVID ko. Di ko mutuo pa. May punto sa mama ni mo, nak. Di ta mo kumpiyansa, oy, kay niara ba ron ang maong virus. Palitan ti kag tambal. Okay ra na, nak. Okay ra. Nagtuob naman ko, nak. Okay ra lagi ko. Wani kaso. Akong tambag nimo nga ayaw na lang pagsigi og pahatod ni Mr. Martinez sa imong pagpauli. Bitaw, day, no? Tingalit masakpan mo. Pero, o man sa kumahadlok masakpan ba, Sofia? Unsa? Bitaw, okay nga naman eh. Uy, Kathy, uy, be careful taon. Gamitang utok. Eat and run. Ayaw pasakop. Tingalit hipatian ka. Sofia? Oh, magpantay taong ka. Ambot ani si Sofia, eh. Oh, Murag nadutla na ra ba kong Greggy? unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!